Hello guys, while waiting sa mock interview through online, grabe ang bulba guys, nagbuto-buto akong dughan. Kalit og sakit akong ulo pero need nga mo apil jud ko guys kay mamani amo ang usa ka kuan pod kay mamalagi ni amo ang eskwelahan karon. So bahala na laman, bahalag di ka pasar basta kay ka-experience mao jud nay maazo, mao jud nay nindot pod ba maka-advantage na to aron nata experience kay first time jud pod ni naho no, wa jud ko kasuway nga nag-interview kay diri-diretso man tog trabaho kay recruit man to karon kay musuway na ta ing anik mak interview unsaon ka ni nga tira ba sad ka mo in English kay kining miskwela ta unsa og klase nas English dili maminaw mao ning resulta sa estudyante nga